Maayong gabi mga kabaro no, mga kabaro no, magluto mayo. Magluto ko kini mga kabaro, palya, palya ug karne mga kabaro no. Ug karon. Uy, bisiha ba ang duha dai? Busy man kayo. Di na mo kaon og pids. Bisiha ba yung duha eh? Kaya magluto sa kumain. Sige, man. Mga kabaro no. Ug sa karon. Okay ba? Uy, matumba man. Ano yung mga kabaro, no? Sa karon. Oops. So, mani. Okay. Oops. Kaya lang. Mag-isa kong palya, no? Ug... Nakakabaro. Oops. Main, kumusta rong adlaw, Main? Maayo. Mayo. Maayo. Kalam ba Kapoy. na ikaw ni Kinay? Feeds. Yeah. Oops. Matirada mga kabaro. Kinanglan. Ano? Uy, mga silingan. Shout out sa inyo no, mga silingan. Luto no. Mga palya. Yan ay hugason. Mga kabaro. Ay, nagpansin na. Oops, gamay lang mantika. Maldag. Sabi atong sudan ko kay palaya. Sige na. Pwede ba skinan na ni? Siya, pwede ka yun. Parang pork lagi na yung iyang kaunon. Ah? Pork. Kaya kanang baboy. Baboy lang yung kaunon. Tira na. Kabulang mekanika. Pero nagkaon naman na siya banok, di ba? Pero napakaon pa na ako karon og pids. Pagkaon pag mag-page ka ron. Okay di kayo eh. Now, Hello Kinain. Ya, kumusta ang itong gidaot? Kinain dari ang abangko. Nawa kabaro. Amo na lang kita bunang. Gidaot, gini yagi. pero nagpalit ako para kung anak pagtapan. Very good yun ni Kinain. Ay, nakakabaro nun. Datong lamas mga kabaro. Duha nun. Mas lami ang uling dalag lamas. Dahil nga naglamas sa mga kabaro, no? Kusgan gamay, no? Yeah. So, ring kaini. Oops. Ngayon muling kuha ng kwaro. Kini palya kung karnian coba ko. Wag. Wag down. Okay. Okay. Pakuan-kuanan sila itong mga kawaro na niya. Pero butangan na ito siya dagamay asin. Uy! Pinili po lagi, oy. Pagka-busy ni Mas gusto siya giyan na Kinay? yun. Yan na yun. Oy, mo din yung gusto din yung Ang pizza. kinidin. Ay, yeah. Gusto din siya kuan di ay. Wala.
Ito nga ito asin, no? Asin. Ya. Ya sa kamera ha. Tag asin nara. Oops. Tag asin. Ya. Wala. Ano yung asin no? Ato sa ning pa luto-luto ning baboy kada rin no? Karning baboy. Ya. Tangan siya paminta nga pino sa akong kamera nawalan ko murag ning hanap. Oh. Nagmoist siya. Tangan sa gamay lang ng mga kabaro, gamay lang. Parang di na ka magamit og bitsi no, kundi paminta lang, solve na kayo paminta. Sakto nga kasi no. Diba? Dali na po niya muhumbo kaya ano, pino kasi kabaro no. Uy. Okay. Kasi lang tayo no, hinaya to gamay. Daga Yeah. Butang na to gamay asin. Gamay nga asin, no? Gamay lang. Nilagaan. Oops. Ano samayin? Ano sa? Hindi na ganyan mukhaon? Baro itong palya. Oops. Kaya yung sa ganyan mukhaon? Oy. Pagkatibay. Ay, tirada mga kabaro, no? Pinasahin niya kung pagpalya mga kabaro. Oops. Palunod. Yes. Di ba tibay ka na? Yan. Ngita sa tagtaklob, no? Oy. Kinain. Tunla na kinain. Sa karon. Naluto na tong kano, no? Uy, kalami sa kanon pagkaluto. O takluban sa tanan ko to, di na sa siguro. Uy. Kita na mga kabaro. Colorful na itong kwan. May kamatis. Okay. Tilawan na ito, no? Hindi kayo
Gawas nila ni humot. Nya. Kaya itong ano, paliadaan. Ikaw kumusta man kadali sa balay? Mhm. Kumusta man nga mo ang dinay? Mhm. Kaluoy lagi sa kinay. Kami sa mga klaro eh. Tauran sa gamay no. Parang ang ihang kuan. Mas lamig ang lutong palya niya mga klaro luto no. Kuan. Grabe ah. Mek kayo. Kalami ni palya ha. Kulay pait. Yan, gitawag nga. Iya gitu. Makabaro no. Naluto na siya. Yeah, karon. Palong na yung gasol. 60% dapat din. May mga tamay. Og sa karon luto ng kanon. Luto na pud ang sudan. Karon mga tamay. Dala ka on na lang nino. Oops. Dala sa ka. Tapos sa palihugos kanon man. Sa atong kanon. Asan trapo diri sa lamisa? Hinayin ba kay gusto siya. Main. Asa atong trapo sa lamisa? Adira. Asa man? Natingala ko sa pinigisa dira. Nanon? Oops. Kada Maglaag ta. kada kuan? Kada lihok? Kada liog ado sa portahan. Oy. Sig. Gusto mo abi nga siguro maglaag pa ta. Kabii naman. Ami kay palyaw eh. Karon. Ako din ako karon, dili na ako karon may no. Karon sa ako tumakbaro no. Okay, sa men. Oops. Oops. Ma. Oh. Wow. Yes. Ano ako nabaga tuwan duha dito? Nambot na to nila. O naman na baga sila. Bali naman sila nag-abot pa gani mini kuan Daniel. Kanina? Oo. Punta. Oh, tag. Dagan yung gamit gila. Mga alas 8 ata to, dagan. Mga sinina, rapod siguro nilang duha. Kini, bili ko sa rice ni Ron. Ang matila kung dira na ba sila matulog o basin kuan pa. Sige pang mapa sila pang hakuton siguro sila mga gamit. Wa man ni kuan diri ah. Ang basin nagsundo pa siguro. Alas 8 man ka itong gawas atong isa. Mga kabaro, no? Muna yung mga kabaro. Lami kayo eh. Woo! Asa yung muna yung kita yung luto, no? Si Mrs. Ika mo sa duty ko niya. Kapoy-kapoy po si Mrs. ba? Muna nga... Ako na lang mga kabaro, no? Kung sa karon, diskartihan ako na yung camera, no? Kaya ang tripod na ako nga mo po. Ohoy, daka. Okay. Sasaya man. Okay. Diha ka, no? Sa butan. Nay. Ha? Nami mga Lami mga pi? pakdan. Uy. Makatakod po din na. Di na, maayo na man. Tapil ka kamera, ngaon. Di ko. Sige, ako lang. Okay, handa ko kay kong kaon. Yes! Ilan?
Oops. Mao ni mga kabaro, no? Huwag ka mong kinay. Hop, kinay. No? Ako. Ay. Eh, nana di kutsara dahil. Ohoy. Oops, kinay. No, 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 no. Ano nito mga kabaro, no? Oops. Thank you, Thank you, Lord. Murag lamit-lamit naman ba? Murag kami rin sa kuhanin. Murag mapalaban kuhanin sa pinigid mga kabaro. Mga nito kabaro, no? Wow. Grabe, unod pinaghan na namin. Hindi pa ka na. Thank you, Lord. Oh. Masami siya magkinamot. Init man. Ah? Init. Init. Wow, ang init ano eh. Sinahan ko magkinamot ano eh. Wow. Ito lang ito din na, kuhan ba? Ang palay o itlog. Ah, pero masami naman. Karne. Hmm. Mm. Bigla pa yung kuhan man. Itlog. Ay, itlog. Kuhan niyo mo ba? Di lagi parat. Ay, parat. Di lagi pait. Kabalo ka sa kuwamin. Gamitan nag magic. Ha? Asin? Hindi. Tumot naman eh. Wala eh. Sayang ka. Nawa. Di na pait. Magani. Dami. Ang dapat din ikaw. Gusto ba ikaw ang palaya pa yung minti man? Ano naman? Kaya pampadagan ng dugo ba? Ano ba? Or mga anti-diabetic po. Kini? Kaya ka lang. Ang saan mo rin nga. Puro po karne ang subak. Hindi. Hindi na ka mag-count dapat og-rice. Okay, maka-rice man ka. Ano ba? Kailangan na ito kuan. Namis ka? Namis siya. Ngayon po. Tama na iba na dito yung hiring sa Asa? sa lots o. Ano naman? Sales lady. Eh, pwede si Kwan dia. Gani. Pero basi enjoy si Daniel. Si Daniel kung siyang trabaho sa ice cream. Pila ka oras sila? Dahil lahat? 8 oras no? Si Melanie. Basi enjoy po sila po sa iyang trabahoan. Gani. Dili, 7 man na mag-open. Ang lahat, sarado po 7. Sa dapog 7. Ano si oras sila po? So, Doon ba? arang da kay dool. Dili na baktason. Ano naman? Wala pa eh. Gani. Abi yung gumutan mo. Wala. Mutay. Kamot nga ni, gumutan. Ha? Ay, pumot may tabo. Maghapok lang ni siya na. Sa sa palya. Pamili siya pa 8. Ayaw yun. Oh. Ayaw yun. Pag nagkantad pagka ayaw yung mapait na iba. Bisa, nga naman malay ako, bisa. Di ko may mga, Pait dito ka maluto, may no? gani. Yan naman na. Ang buot. Tingala bitaw ko.
Ganahan po ko kay no, may kuan yun. Kailangan nga bait. Hindi ko na pait kayo. So, halos din na. Pag ako magluto, halos din na. Makaon. Pait ito kayo mamain. Tingnan kay kuha na ba? Ba? Ayos ba? Pero, oy, Langan. Making taon. si Kinain. Ang lahat. Busog na. Ikaw na. Hindi mo tungitan ako og pids. Hindi. Ito man sila ano niya. Bang. Marami na yun. Ngayon gusto mong laag. Laag. Ang tuyo laag. Gusto rin. Tuwal pa. Kapoy naman eh. Dalang yung ibuhat kanina. Ano lang juga? Pasayawan lang. Sayo na siya mo makaw. Ano nga? Sa Paglaag. buhol, sa nabinta ang kilo, ang litro sa gasolina yung si Dods. Ang kusulin na? Binta. Grabe. Kamahal ba? Ay, Sabi lang pagtaas ro no? tas yun siya. Ayun ko. Di man lang kay ang gasolina ang mahal. Ang tanan man. Maliton. Ang sweldo. Mo lagi tawag nga di lang taray sa kayo. Ha? Tama ka pila na. Mga gid. Pero biyagi po ito. May lang makaunta sa Luka Adlam. Eh, tama ba? Sa libreng sakay. Kram ka minus-minus. Masok. Wala na yung tubig. Aba, me. Ano na? Mga kabaro, no? Daghang salamat sa pagkuyog kaning nga vlog, no? Wala na. Dito. Umabot kaning nga vlog. 2 oras. Comment kung mga kabaro, no? Lami kayo ang magkaon. Mura kini nga content mga kabaro. Kaya gabi lagi naman ni no? Mukha din kagpang dito Hmm? Sa pitas. Iba. Karon? Kumana eh. Wala. Hmm? Masapon. Ay, ano sa mga entrance na kaog ba? Hmm. Entrance o kuwan? Masarap. Exit. Ha? Entrance gaya pa na ka? Hmm. Pagkakayahay nila niyo mo. Abi ko po yung pagkalabli. Yeah, eh. Isa ang kanan ng kabate. Kada. Dami din. Tama pala itong luto kan online. Ay pagkabuntag, may bahaw ba? No, gamayan lang yun ang kanon. Kaya mo tayo ng kanon. Rice sud ano kita? Pero na ako tayo kauban nga bata. Kaya lang grabe magkuhan guys. Manawag ka ako na kabaran. Og see you next luto naman ni Mrs. no? Mrs. See you next vlog mga kabaro no?